32 kabalay sa Kabuntalan, Maguindanao ang nangaguba tungod sa buhawi nga mihapak sa maong lugar. Si Darius Relatado alang sa dugang detalye. Enero 31 sa gabi nakurat na lamang ang mga residente sa Barangay Lower Taviran, Mother, Kabuntalan, Maguindanao diyang gihapakin ni og buhawi. Nagtuo sila nga simpleng ulan nga dunay kusog nga hangin lamang apan buhawi na diay may kuso-kuso sa ilang lugar. Sa listahan sa MDRRMO sa Kabuntalan, miabot sa 32 kabalay nga sagad gama sa light materials ang nangaguba. 25 nini ang partially damaged, samtang 7 ang totally damaged. Sa 17 barangay ng Kabuntalan ay isa lang ang pinakatinamaan ng buhawi. Yung lower tagiran ng barangay, yun nga umabot ng 32 na kabahayan ang inabot ng buhawi. Yung 7 household, yun talagang was out talaga, sir. Pero yung worst talaga, sir, meron pa itong bahay na isa na talagang sa gilid ng parang highway na bumaliktad. Duha ka residente ang gikatahong nasamdan sa maong insidente. Ang mga apektadong magbanay ang temporaryo karong nagtener sa Barangay Community Center, ang uban sa ilang paryente. Nahataga na ang mga biktima og paunang tabang gikan sa barangay. Apan nanawagan usab sila sa probinsya sa Maguindanao nga matabagan sa pagpatukod og balik sa ilang nagubang mga balay. Ako si Darius Relatado para sa One Mindanao.